lang hilin eh. Hi, good morning. Mga init na taninjo. Kung taday ko rulog kape. Salamat Lord. Agang salamat sa kasas kinabuhi. Naglat pag atong matanong adlaw. Bibis. Pizza 4 sa July. Birthday day ni Ma'am Lilian Anthony family. Happy birthday, Madam. God bless. Enjoy your day, Ma'am. Sayang, ako din sa Alicia. Order rin takong jaog. So, man diyan pa ko sa Alicia sa birthday karon. Okay ba gulay diyang edad? Sa birthday ni karon. Happy birthday guys, sa tanang nag-birthday ng adlaw. Sabi na ni Ma'am Lilian Anthony and family. Happy birthday. Wala ko'y kuandron, wala ko'y sad rong adlaw. Na ako payag ni din karong panahon na. Pahuway sa ako. Sakto na kabuan pahuway sa ako kay ako kasabot sa nibati sa opera bitaw dili itong opera sa gallstone, opera sa ahong sis ari sa una murag ni apil magagdikas abagan di basa pamao siguro pud ni pero okay ra ni kaya ra ni karon di ay may pagpanglarga nila ni ay suon balik sa Manila sila kaawan sila sa mga anak mo at yan dito pamilya na po sila Marilo. Amping mo biyahe, happy trip na lamalin yung tanan. Amping mo mayat data ninyo. Sabi na nila good morning sa tanan nila ni Ma'am Yuning Ayok Pandisal Ma'am kukukadake Pandisal ko ni Wid Malunggay. Tad-tad na bukod ni Bakakag-Pandisal sa Manila pa to. Ano nakadigag magpunglay nila bay ganiha nga. Nisigit og Pandisal. Here no si Kian nga tuog pa. Pamamakod. Panang mayit sa kong Pandisal dang pamahaw. Medyo katuloy ng utana bahin sa birthday ng tatay. Namang hamuling PM na nga ano kung ako niyatin. Ako kuning magwangan. Nasabot naman nisabot na to sa tatay sa sitwasyon na matong katong time mga birthday ng tatay. Nakoy sud. Nakoy trabaho. Mato nakati lang mo sa birthday kiya kaya ako birthday kiya gi-attend pud ni Herlin nga gabi eh. Mato nakatapok gihapon mi wa ko ningon nga niglikay. Sa kasi Ginoo nga kay ba ko sa adlong tatay pero kay ba pud ko nga mao timing nga ipatrabaho ko mabito naganhana lamang ko bisag wa dukoy. Jamo diha jud gyapon ko gika ambag na order gyapon ko sarungsong para ni kay mao tigang paborito. Kani mo to siya nga wa ko noy handa snack ra ug katong manyanita matong ning ambag ra ko og sarungsong sa katong mga hilabot nga niingon nga ano ko nung naglikay-likay ko kalos ginawa ko naglikay uli mga kong bayo oras ng maguli basta na oras nga ikaw uli katong time na alaman sa kuy trabaho ato sayang og dapay matag mo sa kadlaw nga rate nda mo morte awli yun. Tatay, nagkabawa na ito tatay sa ang sitwasyon kaya magaling siya sa kuan nagamaling siya sa bangbang sang bahay nga wapay pinising alang sang gaha kaya basin kunong matumpag dagan sa dudanan okay ra siya daw di kumatin siyang adlaw daan siya nakahibaw. Siya lamang ko kay na may ningon nga kung ako'y batasan.
Wa ko ko'y batasan kay mismo ko adlos ang ginikanan wa ko kuning tambong. Kay ba ko kinsa mo kay ba ko kinabo. Salamat lang po sa pag ingon ninyo ko'y batasan pero kay ba jud ko kinsa mo. Okay ra. Garman mo kay boss amang sabot ni katay nga. Sabot na siya. Sabot na siya mga anak nga nagkamalisod. Atong mga anak nga atong mga isul mga yahay okay ra sila. Kay yahay naman sila kaimtang di para na nga. Maling kakay pa yung taon. Diyan. Ina kong inang ako ko'y batasan. Misal maganig wa ko dito sa bahay. Pero nana ko sa nana dito na kay katong kita ko silang mga kuan. Ilang mga video-video nga ako na dito piwa. Pero saan taman. Madumalang mamalitig 20 pesos kay uli ang dalikjat. 200 ba sa pibliti. Uli Alicia. Alisira na tama na nas poblasyon gikan sa Tabularan sa habal-habal pa padung sa bahay. Hanalam tong halam ko gamay gi-share para sa isang paningot sa isang adlaw na tawhan. Wa jud ko man jud ko niya nga nasiro ko. Katong ingon nga mo batasan okay ra, salamat. Salamat kadto po sa imong pag-ingon nga ko'y batasan. Pagkakibaw sang batasan, okay ra po. Salamat na laman. God bless. Yeah. Wa man ko ningang nagtuman ko nagaton ko sa birthday sang apo. Natural ha po tong apo pero natimingan po tong gabi ang birthday sang apo matong siya po tong iksoon sa ilang amahan niyo rin, isusang ba na dahil po sila. Nariapos lang din ito. Na nakatapos po ang mga apo dari. First time po ito nga nakaapilog video-video itong mga apong ulitawhay sa video ni Kia. Kay first time po si Kia ari nag-birthday silang kuan lagi. Silang bay nga kamulo pagtrabaho. Salamat na mas mga lang hilabot. Nga kahibaw sitwasyon. God bless nimo. Amping kanunay yung asa ka suroy-suroy o asa ka tigdan tang kahang video. Salamat naman sa pagdili po sa ingaturay mong words. Hindi dahil yapong kasahang video. Kamusta? Kamusta namang tanan? Labi na niluluman din. Hapit na pistas batuan mangkaha. PM laman ma'am o murder kagsuman. Ma'am Siri Ulrich, kung makaapas ka sa nangka katuyin nga mukha ni imong Mr. Og nangka napamasbay napamay di putos og dito paning dito kamas dito panamastamasan og kuha napato kay ipat pa to ka buok ug bahin sa imong giingon nga flowers mga buwak napoy daghang buwak na ha ug di naman puto panghilabtan. Amping mo kanunay, asang mandapit. Bili mama kabalo, morning. Pili sa taghap. Mayong buntag ma'am. Ugni. Good morning, Lydia ni Miss and Family sa Korea. Morning ma'am. Salamat ka ulit sa imong pagsubaybay. Kalimutan na nga, si Opa Violet hapit na. Tangila manindog ang video sunod po hunog hapit na sila manguli. Saka today na sigatang si pangutan na o kanasa supaw ka uli. Maabot na tuloy sunod simana. Basta kay July ng giingon. At tangila manindog ang kuan. Daan. Kasi dito niingan na nga magsalin kunog nangka, magsalin kunog nangka. Diya, katong buwa ko no magpabuhi kay si Ma'am Siri Ulrich ko no kaming ko po sa Pilipinas. Madalam itong mga buwak dito buwa itong mga panamasta-masi po. Pati itong nangka, basta itong nangka. Natuypat kabuk nangka dito. Parang sunod adlaw po. Maman ako humanag sa atong igagaw pero sa salas sila magpa-duty sila ha mahaman duty muli na ato sa pagkalisya kaya kasi
Hapit sa pagpistas Alicia, Santa Ana. Kasi na yung na-order dito. Ito na po kung makamamiso. Kay balik na po na ni San Isidro. Puhon o pingklasina. Kaya mamunti ang sabot nga. Isip na ko nung pingklasina. Makasurvive pa baka po ko o pingklasina. Nga nanas ko dito sa bahay. July 4 na ron. Dapat na naman kasi mana mabot na upaw. Ito kang kaning kakay enta nga ang mapapinisangan to na hang tulong tatay nga. Nagdag siya nga matumpagan itong siya. Talahon naman na ho. Makaya ba na ho. Kung yung tatay na ho. Namusari ko sob nila ni Kuan. Hindi na ura na kanyiti, saliti. Good morning, ma'am. Diya sa Cebu ni Noel Dominguez. Karon na dyan siya magsubaybay sa ang video. Nila ni Pili sa Taghap. Morning diha. Bitaw. Gusto mga ganahan naman bitaw nga mong order na ini kapista. 2 days before mo order, 2 days mo pahibawan na. Kay arong kaandam ko kay. May iban nga para sa amin galis nga adlaw, order ko sa Lunes sa buntag nagchat. Walang sa kahibaw o kung saan pag-prepara na maghimugsuman. Hindi na pwede urada, di na pwede ni mo urada-urada. Ang uban nga kahibaw kung saan pagtrabaho mo ng urada-urada, lalimang kag mutsatog alas 6 sa buntag sa kuhan ko ng alas 9. Kung saan pagsabot na sa pagtuon nila robot. Di mo gining chat nga des Lunes, kabasa ko alas 7. Mismo ko noon itong orasa, mga alas 9 kuhaon. Unsa ditong sa siguro sa kahibaw kung saan pagpreparar o suman mo noon. Wa sila kalibutan. At ako magsuman na kumulan pa ng bagas ni mo dana. Di na mo gusto, di na mo basta-basta ni mo maluto. Mga pagkagdahon. Sa katong terming nakasubaybay, nakaibawa na sila. Kung saan pagpreparar suman katong yung satra nga urada-urada. At sila kalibutan kung saan pagpreparar ng maghimog suman. Munangas mo na ha. Before 2 days lagi sa order sat nakadaan. Makaibawa mo kay di ko robot. Kaya ba mo order og buntag ko hag ito. Ito ba na og luto ra dito. A few moments later. Ay magong palis karon dahil mo nang kuglaba. Sige, nakita ka bihid sa kilid sa bahay ni Erlin. Ito kong isugo. Ganun, sige kan-kaon. May ikag ko. Mago man di ay. Pakila, kan-kaon. Kilaw din. Kalau bako ka, halimbawa nga ni siya may nakauna. Tulo ka, windog. Nah, yan sa yung kanding. Madu di pujay. Madu. Siya tuloy mo ba nga ni? Sa basya? Kasi hindi mo nga makaon eh. Sa hindi mo nga makaon eh? Nagmangga doy. Alam na dabong. Halaga yun. Maraling kagbut sa mga kanding dali. Kami yang ini nggak mau kanding baru.